Uyas akong lawas eh. Kapoy si mong mata. Sige, malagi kang higda-higda diha. Ang matay matrabaho. Higda lang ta. Sabing silpon-silpon. Yaka kayo. Nya, gusto ka natin buhaton? Nya, unsa na? Malingaw ka ta na. Oo, uy. Nya, musugot man ka. Unsa lagi na? Kauta ko lobotor, malingaw ka. Na, hanggaw butig lubot. Uy, hanggaw. Pizza di siut som dai karon no? Karon nito maabot ang balikbayan box na to. Oo. Kulis man dai rosa. Ayos kayo, maabot na tong mga branded yung t-shirt ug naay shades ug relo. Naa manggali ko no toy bread ug mga dilata. Ayos kayo libre tong panugdanan niya. May rasa to i-appeal tong mga dilata ba dai kay gyud masudaron si pandemic. Labaw, sige lang tagsuwag asin ani. Yung ti ay gilabas ani. Unsa UTI ba di ba? Na, wala di ka kibawaan na di ay. Umibig tapos iniwan. Good. Naahat. Mao na meaning ng UTI ba di? Udto naman di ay. Yung pani udto na sad. Asin na naman. Ay. Lain pa. Ita ni mo masudan eh. Lagi, unsa kaya itong may muhaton sa? Ayo, Lan ito? ayo. Boss, pwede mo tana? Oy boss, may udto diha. Katumdum mo boss asang balay ni nilang Brian? Oh. Ako na boss. Oh, ikaw man din na boss eh. Tara boss ang balikbayan box ninyo. Aw mo man din ako. Klaro ana. Butang na boss. Sige boss, salamat. Manyod to sa tabos. Maniud to, murag na isudan. Arebi, ako'y ablihan eh. Sige. At ay kagahe man na ni. Basta bubuak ka sa'yo raan na oh. Oh. Sa. Ay, nakauna sad. Ayusag mga sudo. Bro, ano? Brief ta. Medium ni. Sakto ka na si mga. Arebi. Do. Naik man. Naik kinit kita no. Sakto ka na si mga gyud. Uy, sinina ay. Kuha niya, sakto ra. Oh, sakto ra murag kag buwang. Oh, dahil sido. Sakto ra gyud ka ni si mga ba. Mukha ni. Oh. Sakto kayo. Nah, sakto di kayo. Mura kag maglilimos. Nah, wala ba ko yung peso noy? Amaw gid. Kanang relo sakto kay nani mo. Laro ana. Sakto kayo angayan ba yun? O lagi sakto gangayan ka. Pero naamang kayapan. Sa man puyapan. Apan di ka kamamutan na ugurasan. Ang jud. Dara oh. Sudan, dilata. Pwede na ka magsigig sudan ng asin. Ayay kini kay mukhaon ko. Ay. Patos ay. Ako lang ni. Kay sakto rin ako. Atay, purting ay haya nimo. Oo. Ay ko ina imuha pod ni. Unfair kayo. Ani na lang. Bato-bato pigta kung kasi makadawgan ni. Yahan na na. Usod eh. Ang saman daw mo. Oh. Muha na na. Atay, kasakit na ang nga ka. Tuan fight. Naamang gali ko na ito yung mga... Oh, nyara. 3, go. Ikaw man din na boss eh. Tara boss ang balikbayan box ninyo. Oh. Okay, 4, 3, 2, 1, 5. Ang jud. Dara oh. Para di na ka mag asa. Sakto ra? Oh, sakto ra, mura kag buwang. Oh, sido. Sakto ra si mo ah. Okay kayo? Mga taka.